Nadugangan og duha ka kaso sa COVID-19 Delta variant ang Davao City. Busa mas agresibong lakang ang ginapatuman karon sa Davao City LGU. Ana report ni Argil Relator. Sa sample sa gipadala gikan sa Davao Region ni atong July 15, gibutyag sa UP Philippine Genome Center nga dunay duha ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 Delta variant ang natala sa Davao City. Usa ka 47-year-old nga lalaki nga asymptomatic human na-expose sa kaubanan sa balay nga nagpositibo sa COVID-19. Na-discharge kini ni atong July 19. Nabakunahan na kini og unang dose sa Sinovac vaccine. Hinuon, negatibo na ang resulta sa swab test sa mga close contacts ni ini. Samtang ang laing dugang kaso, usa ka 36-year-old nga babae nga asymptomatic sa human na-expose sa kaubanan sa balay. Na-discharge siya ni atong July 21. Sa gipahigayong repeat swabbing sa mga kabanay sa pasyente, usa ang nagpositibo. Gilayong gi-isolate sa TTMF ang duha ka mga na-discharge ng mga pasyente, human nigula ang resulta nga positibo di ay sila sa Delta variant. Repeat isolation sab ang himo alang sa ilahang mga close contacts. Karong tulo na ang kaso sa COVID-19 Delta variant sa Davao City. Mas gipakusgan sa otoridad ang mga estratehiya aron mapugnan ang pagkatag ni ini mas makatakod nga klase sa COVID-19. Even if wala pa pong result from the genome sequencing, we will be treating that case as Delta para po outright ma-contact trace na natin at saka ma-isolate na natin yung mga close contact. Once we send the samples or the name of those who are for whole genome sequencing, we provide the city or the different provinces with the names ahead of time so that ma-intensify na nila dayon ang ilahang pag-sample, ang ilahang pag-contact tracing. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.